Daghang salamat kay sa mga congratulations. Happy kay ko no kay tanaw na ko mag-look back ko ba sa ato ang mga naabot sa ato ang mga career. Yes. Karon ikaw kay isa ka successful nga reporter. So Mhm. maka-feel lang. Oo, tinuod. Mao nang nahunahunan gyud ta ka attorney ba kay kini ganing ato ang isgutan karon legal naman gyud ay kani si attorney nini ako ang tawagan daw be akong isgutan kay naamang koy mga problema karon ang mga kabatan-una na alam pug koy mga nahinabi attorney nga ang ilahang ginikanan separated. Unya ang ilang problema paunsa daw sila kining masuportaan. Oh, so diri sa ako ang una nga pangutana attorney nini nga unsa ang dapat daw nga ihatag nga suporta sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak subay sa Family Code of the Philippines. Katong wala pag yun, katong kining mga ginikanan nga wala nag-separate attorney nini. Okay, so pag ginastoryahan nato kasagaran ang kining kanang suporta sa mga parents no sa ilang mga anak. Kasagaran magud maisip nato is kwarta lang ang ginastoryahan nato. Pero actually, ang nakasulat sa Family Code, particularly Article 290, ang support is ginadefine na siya sa balaod as kanang everything that is indispensable for their sustenance. So, apil na dira ang dwelling, clothing, medical attendance, katong mga kinahanglanon nila nga indispensable, meaning dili sila mabuhi kung wala kining mga butang. So buot pa sa tanan butang para sa sustento nila, puloy-anan, sinina, mga kinahanglan nga medical sa usa ka pamilya, nga tama-tama ra pod sa ilahang kahimtang sa kinabuhi kay nakabutang man sa family code na according to the social position of the family. So under pod sa Article 290, ang support, it also includes the education of the person. So until ang kani education nakabutang diri until he completes his education or training for some profession, trade or vocation, even beyond the age of majority. So buot pa sa ani, ang usa ka ginikanan kinahanglan niya mahatag ang tamang suporta para sa pag-eskwela sa iyang mga anak, hangtod nga makahuman kini sa iyang pag-eskwela. Bisan pa nga lapas na siya sa ginatawag nato nga age of majority or katong hamtong nga edad, which is ato ang balaod 18 years old na siya. So for as long as nag-eskwela ang iyahang anak, entitled gihapon siya sa suporta sa iyahang mga parents insofar as his education is concerned. So, Okay, attorney ni. Salamat ni Ana. No. So, kasal o dili kasal ang ginikanan, naay kana ganing tulubagan or napailawom na siya sa Family Code of the Philippines, attorney Nini, nga mohatag yun og suporta sila mga anak. Yes, tinuod na siya. Bisan pa nga nag-ipon ra mo, nga wa mo'y kasal, bisan pa og uyab lang mo pero naamoy anak, kinahanglan gihapon mo hatag mog suporta sa imuhang mga anak. Na take note na under sa Article 105 sa Family Code, mao kini sila ang mga tao nga obligado nga suportahan ang matag usa. Number 1, spouses. So obviously, kung spouses kasado man gyud na. Yes. Pero dili ni siya ang exclusive nga naa sa list. Number 2, legitimate ascendants and descendants. Buot pasabot katong lehitimo nga mga maguwang ug mga nakababata sa ilaha. So ang ascendants buot pasabot kanang mama, papa, lolo, lola, mo na sila ang ato ang ascendants. Tapos ang descendants pasabot ang mga anak, mga apo, mo na sila ang kanang dapat mo suporta sa each other. Number 3, parents and their legitimate children and the legitimate children and children of the latter. So murag kanang tuwang tongue twister ni no, pero ang ibig sabihin lang ani is katong mga maguwang o ilahang legitimate children mao tong mga anak nila nga during marriage o katong mga anak sa ilahang mga anak. Anak. So number 4 is parents and their illegitimate children and the illegitimate children of the latter. Og number 5, katong legitimate brothers and sisters, whether full or half blood. So mo kani silang ginatawag ang mga igsuon nato sa gawas o mga igsuon sa mga kasado nga ginikanan or obligado ni sila tanan nga
suportaan ang matag usa. Okay. So naingon to nimo attorney no nga obligado gyud ang ginikanan nga mosuporta sa ilang mga anak, legitimate or illegitimate. What if kini ingon ani ang sitwasyon, attorney? Bulag ang ginikanan niya. For example, nagpuyo ang anak sa iyahang mama. Kinahanglan man gyud attorney no nga mohatag gyud og child support ang papa sa mas kwarta. Oo, yes of course. So, bisag pa og nagbulag na sila no, bisan og kanang naapa sa kinatumyan sa kalibutan na ilahang amahan. Obligado gihapon na siya nga mohatag og child support sa iyang mga anak. Ang ano man gud ang pakipagbulag sa ginikanan dili na siya makaapekto sa katungod sa bata sa suporta. Na-remember na ang parents ug ang ilahang legitimate ug illegitimate children obligado na sila to support one another, di ba na-mention nato kanina? Yes. Tapos, under Article 201, ang amount sa support shall be in proportion sa resources nila. Another point is, di ba, gi-mention sa family code nga, ang support na dapat sa, according to the social position of the family, so na-mention nato kanina, gina-expect sa balaod nga, bisag asa pa na iyang ginikanan, ihatag na sa mga parents nga to sa ilahang mga anak ang suporta. Pero, na siya caveat ha, kadtura pod nga makaya nila nga ihatag kadto para sa ilang mga anak. So, dapat proportion ang ihatag nila sa ilang anak sa ilang kakayanan nga mo support sa ilang anak. So, for example, minimum wage worker si nanay or si tatay, lain sad nga mag-expect sa ilaha nga paskwelahon nila ilang mga anak og Harvard University or LaSalle or Ateneo, di ba? So, dili kinahanglan nasa mamahalon nga eskwelahan ipaskwela ang mga bata for as long as mapaeskwela nila og tarong ilang mga anak. So another thing is under Article 202, ang kaning support, it may be reduced or increased proportionately according to the reduction or increase of the necessities of the recipient and the resources or means. So, ibig sabihin lang, ani, is, dili buot pasabot nga karong panahon na 20,000 per month ang kinahanglan, for example, nga support sa bata. Dili buot sa pasabot, forever lagi ng 20,000. Kaya pwede pa na mo decrease or increase. Depende, number 1, sa kapasidad sa iyang ginikanan, o number 2, kinahanglanon sa bata. Okay. Kung sa ay kaning tulubagon sa kining amahan or inahan nga kung dili gani buhatag sa og child support sa iyang anak, unsa putoy buhaton sa nabilin nga parent or katong nag-atiman sa anak nila, attorney? Okay, so kanina daghan jud kay kung makita ani nga mga problemado no when it comes to demanding support sa ilahang mga spouses or sa ilang mga partners. Labaw na dahil sa Facebook post ra ba? Mag-rant diha na gyud ipagawas. Oo. Pero syempre masabtan pud nato no nga ilang kaagi dili ba sanay dili lisod siya ba lisod. So when it comes to kanang mga posible na to nga buhaton para makademand og support sa ato ang spouses or partners. Actually, daghan ni siyang remedy sa atong balaod. Pero, number 1, kung gusto ka kanang kamo-kamo lang good, walay laing tao nga involved sa inyong pagsabot-sabot. Number 1, pwede nato sila padadaan og demand letter. So, ang kining demand letter, dili ni siya necessary nga ang attorney or abogado ang mubuhat kay namagay uban na natay perception ba nga pang demand letter ta ana ipanotaryo na to sa abogado ana. Pero actually pwede ra ikaw ang magkuan buhat-buhat aning demand letter for as long as pagpadala nimo dito sa iyaha imuhang ipapirma sa iyaha ipa-receive nimo butangan nimo og date. Ngano importante ni siya? Later on, i-discuss na to kung ano importante ni siya. Pero kung gusto ka nga, murag official looking ang imuhang demand letter, pwede rapod ka magpabuhat sa abogado. So, mo ni siyang first step, kung gusto ka nga kamo-kamo lang sa ang involved ani nga tinuryahan, demand letter. Second, pwede ta mo duol sa ato ang barangay. Yes. So, kung dire sa barangay level,
pwede nato ni siya ipatawag, no? Kabalaman-aning mga barangay nga mga problema. Kini siya kay at least kung sa barangay level mo na ay mo mediator sa inyo ha kani si si lupong tagapamayapa ba diha or kinsa nga staff sa barangay nga assigned para kung baga kung inyong relationship is strained na kaayo, dili na mo magkasinabot bisang unsang istorya niyo sa matag usa dili na jud mo magkasinabot. At least na ay mo mediate sa inyong pag-inistoryahay. So pagka ni sa barangay level, for example, nagkasinabot na gyud mo, nagka-reach na mo agreement nga kani nga amount ihatag niya kada bulan and everything. So once you reach an agreement, pwede na mo magbuhat og amicable settlement sa barangay level. Kining amicable settlement, usa ni siya kasulatan o katibayan sa inyong gisabutan. Yes. Na under the law, ang amicable settlement aduna ni siya force and effect of law between the parties. Buot pasabot, mura na pod kini og balaod para sa inyong duha nga nagkasinabot ani. Busa, once mag-reach na mo og amicable settlement, dapat gyud ninyo sundon. Kay nga naman, unsay effect kung dili masunod ang amicable settlement sa barangay level? Kung dili masunod, pwede nato ni dalhon sa korte, i-file nato na mo-file ta dito sa korte o ginatawag nga execution of amicable settlement. Buot pasabot, ang korte na ba ang bahala nga ipatuman kining amicable settlement. Now, take note, generally, required ta nga moagi sa proseso sa barangay before ta maka-file og kaso sa korte. Generally speaking. Yes. So, syempre, kung naatay general rule, napod tay mga exception. Isa sa mga exception nga dili na ta kinahanglan moagi sa barangay level is kaning claim for child support. So, ibig sabihin, kung di na ka gusto moagi sa barangay level, og naamang pod kay kakayahan nga mo file og kaso sa korte, pwede na ka mo diretso dito. Now, kaganina ni di ba Renz, ni-mention ta og kanang demand letter. Yes. While ang demand letter dili ni siya required yun para maka-file ka og kaso sa korte, isa ni siya sa mga ebidensya nga pwede nimo i-present sa sa court para makita sa court nga wala lang kani diretso lang pud og file dito. Nga demand pud ka sa imong spouse or sa imong partner nga hoy, taga-suporta nimo mga anak. Dili ni siya required ha, take note, dili ni siya required pero isa ni siya sa mga butang or sa mga ebidensya nga pwede makapag support sa imong makapag-bolster kumbaga sa imong claim dito sa korte. Now of course, kani pag-file nato sa korte no og kanang claim, komplikado man gud ni siya. So kung gusto jud ka mo file og kaso, pwede ka moadto dito sa family court og aside from that, so nag-file na kag kaso sa family court, samtang pending pa ning kaso nimo for child support dito sa family court, pwede pud ka mo file og ginatawag nato nga provisional remedy ni siya. Yes. Nga ang ginatawag is support pendente lite or support while pending litigation. Kining support pendente lite, isa ni siya kapamaagi nga pwede maorderan sa korte ang isa ka tao nga mo provide og support samtang ginahir pa ang kaso for child support. So naana siya duha actually. Ang isa katong claim for child support or action for child support nga main gyud na siya nga kaso, and at the same time while pending na siyang nga main nga kaso, pwede ka mo kuha or mo file og support pendente lite. So bisan pa nagkaso-kaso pa mo dira, pwede na kaniya masustentuan. Samtang na may kaso. Okay, daghan kaayong salamat sa impormasyon murag kana ganing bulawanon kaayo tong mga impormasyon karon nga attorney no, di ba sa bastag yun. Murag ako pud mismo baka na makahuna. Friends, naapod ko idungag. Sorry kaayo, nakalimot ko Go ba. ahead, attorney. So aside from that no, pwede po nato ni kasuhan o kriminal nga case ang ato ang spouse or partner. So under sa Republic Act 9262 or kaning Violence Against Women and Children, pwede nato ni sila kasuhan ilawom sa
ground na economic abuse. Kaning economic abuse, mo ni siya ang pag-withhold sa financial support sa usa ka ginikanan ngadto sa iyang mga anak or sa iyang asawa, buot pa sabot gipagkait nimo ba sa ilahang financial support para sa ilang sustenance. Na karon pag mapamatud-an ni siya sa korte nga wala siya gahatag og support, pwede ni siya makulong from 1 month to and 1 day to 20 years. Depende ni siya sa ground nimo sa under VAUSI. Aside from that, under VAUSI gihapon ni siya, pwede ka makabayad og fine which is not less than 100,000 but not more than 300,000. Tapos pag economic abuse gani ang imong ground nga gi-raise dito para sa imong VAUSI nga case. Yes. According sa Supreme Court, diri sa isa ka kaso nga gi-promulgate nila December 2021 pag gini siya nga kaso sa bago-bago lang gyud no. Niana ang Supreme Court nga ang economic abuse dili kinahanglan nga absolute refusal or kanang wala gyud siya kanang murag ni kuan gyud siya nga dili ko mo-provide og kuan support ana. Also, ang included gyud ay diri sa economic abuse is the act of deliberately providing the woman's and children's insufficient financial support, meaning kanang dili lang kanang refusal nga normal baka dili ko kay wala ko'y kwarta. Yes. Apil na dili katong gituyo-tuyo gyud niya nga wala siya nihatag kanang utay na pa siya kasuko sa ihang asawa or sa ihang mga anak. Bisa pa na siya kwarta di gyud siya mahatag kaning gahi gyud kaayo ba kita ka sa iya nag Starbucks dira sa Facebook or nag Siargao. Daang man di kay kwarta dong pero wala di kanihatag sa mga anak. Isa po na siya sa economic abuse po na siya kung baga ko sa Supreme Court. In other words, you can still be guilty of economic abuse even if kanang nag-provide na ka og financial support sa imong family pero katong amount nga imong gihatag dili siya sufficient to meet the needs sa imong family considering imong resources. So, for example, daghan kag businesses, kitagaan lang nimo sila 5,000 per month. Sugar-sugar ka dito. So, isa na siya sa mga butang na mo constitute as economic abuse. And lastly, yes, pwede pod ka mo file og moral damages. Kung tungod sa walay financial support sa imong bana or sa imong partner, nakabati ka og physical suffering, mental anguish, mga wounded feelings, kanang mga social humiliation. So for example, tungod kay wala ni mga natagaan og financial support imong anak or asawa, nagkalisod na sila og pangita og pagkaon or nagkasakit sila or na-depress sila or grabe ang apekto sa ilaha sa kawadon sa kwarta. So pwede ka mo claim ana og moral damages. Okay, noted to tanan attorney murag ang kanang ganing resulta sa ako karon samtang naminaw ko niingon na jud ko dinang jud ko mosulod ani gyud. Dili na lang ko. Dili na lang pag ko moabot ana. Pero attorney, salamat yun kaayo no, daghan kaayong impormasyon nga mong nadawat karon and hoping for another session with you attorney kay murag taas-taas pag yun nga hisgutan labi na kung pamilya ang kining atuang tukion no o kining hisgutan. Salamat kay attorney unya kung naay mga naminaw karon unya gusto og mangayo og legal assistance asa ba sila pwede mo duol attorney? Okay, so sa mga naminaw karon kung gusto mo og legal advice or any legal matters na kinahanglan ninyo, pwede ra mo duol sa CGO Law Davao. Pwede rin ninyo ni i-search sa Facebook. Ang among opisina na adira sa second floor sa Tesoros Building sa Ponciano, Bangoy Street. Dool ni siya sa, or likod ni siya sa UM Ponciano. Silingan ka man CGO Law. Oo, silingan ka man ni attorney. Gani, silingan lang ta. Bisita mi diha sa attorney kay magbisita pod mi uban ang digital team. Salamat kay attorney. Sige, go. Until next time. Salamat kayo and God bless po. Thank you. Bye-bye. Bye po. Ato nakauban mga higala attorney Joanna Paula Nini Garado.